Giayo ni Jesus ang buta nga si Bartimeo. Marcos Kapitulo 10, 46, 52. Miabot sila sa Jericho. Ug sa dihang mugawas na si Jesus nini nga lungsod oban sa iyang mga sumusunod ug sa daghan nga mga tawo, naagian nila ang usa ka buta nga nagalingkod ug nagpakilimos sa daplin sa dalan. Siya si Bartimeo nga anak ni Timeos. Sa pagkadungog niya nga ana si Jesus nga taga Nazaret, misinggit siya, Jesus, kaliwat ni David, kaluy iintawon ako. Kibadlong siya sa mga tawo aron muhilom. Apan gikusgan pa hinuon niya ang pagsinggit, kaliwat ni David, kaluy iintawon ako. Mihunong si Jesus og mingon, dad-an ninyo siya dinhi kanako. Buo sa gitawag nila ang buta, ug giingnan, paglipay, dali tindog kay gitawag ka ni Jesus. Gilabay niya ang iyang kupo ug nagdali-dali siya duol kang Jesus. Ug mingon si Jesus kanya, unsa imong gusto nga buhaten ko kanimo? Mitubag ang buta, magtutudlo, gusto ko nga makakita pag-usab. Ug giingnan siya ni Jesus, lakaw, ang imong pagtuo mao'y nakaayo kanimo. Diha-diha nakakita siya ug misunod kang Jesus sa dalan.